Mga igsoon, mga anak sa Dios. Didto sa Lucban, Quezon, usa ka bantugang debosyon ang Birhen de los Remedios nga gipromote pag-ayo ni Father Joseph Falier. Daghang mga tao gikan sa nagkalaing dapit sa Pilipinas ang muadto didto sa kamay ni Hesus aron mangayo og tabang og milagro gikan sa Birhen. Ang imahe sa Birhen de los Remedios nagpasabot nga siya ang inahan nga naghatag og tambal o kahupayan sa mga nagantos. Sa mga testimonya sa mga deboto, daghan ang nakaangkon o kaayuhan, pisikal man o espiritual. Ang uban moadto didto aron mangayo og kaayuhan sa ilang sakit. Samtang ang uban mangayo og kalinaw diya sa ilang kasing-kasing. Ang maong lugar mao ni ang nailhan nga kamay ni Hesus didto sa Lucban, Quezon. Ang mga tao didto maglinya, magampo, gani na uban nga maghilak samtang magtugyan sa ilang mga kabalaka ngadto sa mahal nga Birhen. Sa ilang pagtuo, nakita nila si Maria isip dalan padulong kang Hesus. Sa ebanghelyo karon atong madungog ang istorya sa pagpadayag sa anghel ngadto kang Maria nining atong kapistahan sa Annunciation. Ang anghel nga si Gabriel miadto og mitugyan kaniya sa usa ka dakong balita nga siya magsabak og manganak sa anak sa Dios. Kini usa ka kakahinta nga dili sayon sabton ug daw imposible nga mahitabo. Apan ang tubag ni Maria nahimong usa sa pinakadako nga tamdanan nato sa pagtuo ug pagsunod sa Dios. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang pagtuo mao ang pagtugyan sa kabubuton sa Dios bisan ang tanan wala pa nato masabtan. Sa dihang nadungog ni Maria ang minsay sa anghel, nahadlok og nalibog siya. Apan iyang gipaminaw ang pulong sa Dios ug nangutana aron masabtan kini. Ang anghel mitubag og nagpasalig nga ang tanan mahitabo pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Ug sa katapusan mitubag si Maria, "Behold, I am the handmaid of the Lord. Let it be done to me according to your word." Luke 1:38. Ako ang sulugoon sa Ginoo, matuman unta kanako sumala sa imong pulong. Ang tinuod nga pagtuo dili di ay nagkinahanglan nga masabtan dayon nato ang tanan. Usahay ang plano sa Dios dili nato masabtan dayon. Sama kang Maria, giatubang niya ang posibilidad sa pagsaway sa katilingban ug ang kalisod sa iyang kahimtang. Apan bisan pa niini iyang gipili ang mosalig sa Dios. Ang pagtuo sa kanaganing leap into the unknown, no? Daw mula kang kagkausa bisan ngit-ngit apan sayod ka nga nagsandig ka sa Dios nga kasaligan. Sa atong kinabuhi daghan ta og mga kahintang nga kanang lisod sabton. Problema sa pamilya, kakulang sa trabaho, mga plano nga dili jud matuman bisag unsa og paningkamot. Nganong gitugot man ni sa Ginoo nga mag-away ang mga nasod, mangtaas ang mga palaliton o magantos ug mas magantos pa ang mga labing kabos. Usahay mangutana ta ngano man ni? Apan ang ehemplo ni Maria nagtudlo nato nga bisan sa kalibog pwede ta mosalig sa Ginoo. Kay ang Ginoo adunay plano nga mas dako kaysa sa atong masabtan. Sigon pa, trust in the Lord with all your heart and do not rely on your own understanding. Proverbs 3:5. Salig sa Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong pagsabot. Ang pagtuo mao ang pagtugyan sa Dios, sa kabubuton sa Dios bisan ang tanan wala pa nato masabtan. Ikaduhang punto, ang pagsanong sa plano sa Dios magdalag kaluwasan, dili lang sa kaugalingon, kundi usab sa uban. Ang yes ni Maria, dili lang para sa iyang kaugalingon. Pinaagi sa iyang pagdawat na himong posible ang pagkatao ni Hesus nga mao ang manluluwas sa kalibutan. Usa ka simple nga yes. Ang iyang pagsanong sa plano sa Dios nagbukas
sa dalan sa kaluwasan sa tanan. Mao nga importante kaayo ni nga pamalandungan ang atong mga desisyon adunay epekto dili lamang sa atong kaugalingon kundi sa uban usab. Kung kita mosunod sa Dios, mahimo kitang instrumento sa iyang grasya. Sama kang Maria, ang atong kinabuhi mahimong dalan sa panalangin alang sa uban. Ang pagsanong sa plano sa Dios magdalag kaluwasan dili lang sa kaugalingon kundi usab sa uban. Story time. Nay nangutanan nako, Father, kapila man ni butho o ang ngalan ni Maria sa Bible? Wala insakto nga statistical number o ihap sa ngalan nga Maria, sigun pa sa mga scholars. Sanglit nagkalahi-lahi man ang pamaagi sa pag-ihap. Iapil na nato dinhi ang mga variant sa ngalan o sa mga versions usab sa mga Bible. Apan sa kadaghanan nga pagtuon, rough estimate mo ang 50 ka beses na mention ang ngalan nga Maria sa Bag-ong Tugon. Apan daghan sad ang tag-iya sa ngalan nga Maria na ay Maria nga miyembro sa First Christian Community. Nasay Maria nga inahan ni Santiago ug ni Juan. Nasay Maria nga asawa ni Cleophas. Naay Maria nga igsuon ni Marta ug Lazaro. Naapoy Maria Magdalena ang unang nakakita sa nabanhaw nga Kristo. Apan ang pinakasentro ug pinakainila nga Maria, of course, mao gayud ang inahan ni Jesus nga nahisgutan sa Biblia. Rough estimate 19 to 20 times. Ang pulo nga Maria gikan sa Hebreo nga Miriam nga adunay kahulugan nga beloved o chosen, gihigugma o pinili. Kini usa ka pahinumdom nga ang Dios magpili sa usa ka yano nga babae aron sa usa ka dakong misyon. Ug pinaagi kaniya ang kaluwasan misulod sa kalibutan. Mga igsuon, mga anak sa Dios, sama kang Maria gitawag usab kita sa Ginoo sa usa ka misyon. Dili man pareho ang atong papel sa kinabuhi, apan pareho ang tawag sa pagtuo ug pagsunod. Bisan lisod ang kahimtang, bisan dili klaro ang tanan, labi na karong mga panahona, ang Ginoo nag-awhag kanato sa pagsalig. Ibutang nato ang atong kinabuhi sa kamot sa Dios ug magtuong ta nga ang pinaagi sa atong pagsunod ang iyang plano matuman sa atong kinabuhi. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.